Unya, misugilon si Jesus kanila niining sumbingaya: "Dihay usa ka dato nga may yuta nga maayong abot. Namalandong siya, 'Wala na ako'y kabutangan sa tanan kong abot. Unsa may angay kong buhaton? Ah, kini mao na akong buhaton,' miingon siya sa iyang kaugalingon. 'Gub-on ko ang akong kamalig ug magtukod ako og mas dako diin akong tiguman unya sa abot ug ang uban kong mga kabtangan. Unya miingon ako sa akong kaugalingon, Pagkabulahan nimo, anaa na kanimo ang tanang mga butang nga imong gikinahanglan alang sa daghang katuigan.' Pagpa